Kusong nabakunahan ang Mukaba 2,222 alang sa inisyal nga dato sa pagkakaroon ng mga health workers gikan sa 8 ka Misamis Oriental Provincial Hospitals sa lungsod sa Magsaysay, Talisayan, Balingasag, Claveria, Mantikaw, Initaw, Alubihid ug syudad sa Hinguog. Lakip na ang 3 ka pribadong hospitals gikan sa lungsod sa Taguluan, Hasaan ug Medina sugod niadtong Marso 12 hangtod 14 ning tuig. Kini human mialokar og 178 AstraZeneca vaccine vials ang Department of Health Region 10 sa probinsya. O gikan niini, mukabat 1,850 katag 1.5 ml doses ang napasigo tungod kay matag usa ka vial. Miabot og 12 paingon ngadto sa 13 ka tawo ang na-inoculate nga mga health workers. Gikalipay og maayo ni Governor Bombi Imano ang nahitabong massive vaccination nga unang hugna pa lamang subay sa prioritization framework sa pagsiguro nga walay makalimtan ug malinawon ang pag-implementar sa vaccination process. Sa wala pa gisugdan ang sunod-sunod nga pagbakuna sa mga anaa sa listahan isip attested personnel for vaccination gikan sa nasangpit nga mga balay tambalanan. Una na gipangunahan sa Provincial Health Office sa pagpangulo ni IATF Chief Dr. Jerry Kalingasan ang pagpahigayon og send-off event nga gitambungan sa mga dagkong personahe gikan sa Department of Health Region 10, MOPH Chiefs of Hospitals, Misamis Oriental Municipal Health Officers, LGUs, PDRRMO, PNP Region 10, MODHA ug mismong si Governor Bombi. Sa maong kalihukan gipaniguro ang insaktong proseso gikan sa pagkarga ngadto na sa mga ambulansya ang mga AstraZeneca vaccine vials nga nakasulod sa transport boxes. Lakip ang mga documentary requirements sama sa informed consent form, COVID-19 vaccination card ug mga syringe. Mismo ang amahan sa lalawigan nagsiguro nga safe ug secure ang mga vials. Bililhon alang niini ang insaktong pagtransport ug paghandol niini kumikan dugay na kining gipaabot og dili lang nimo salbar sa isa o duha ka tawo apan mao na kini ang paglaom nga mupakgang sa pagkuyanap sa makamatay nga sakit sa COVID-19. For quite some time we had prayed that we will be able to find a way to fight the pandemic. And today it has arrived. Today, it will hopefully be able to start a new era of a glimpse of a better future. Si Dr. Jerry Kalingasan mipadayag siyang hilabihan nga pasalamat ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte og sa tibuok puwersa sa DOH sa katumanan sa pangandoy nga masugdan na ang vaccination. I have said nga, this at the end of the rainbow is a pot of gold, and this is the gold that we've been looking for. So, Misamis Oriental, the vaccines are here. Nagpasalamat sab si DOH OIC Director 4 Dr. Elenita N. Gamolo sa hugot nga pakigtimbayayong kanila sa pagamhanang probinsya. Hilabi na ang PHO nga ug wala kini dili gyud mahitabo ang maong massive inoculation. We should be thankful to the local government of Misamis Oriental and the PHO headed by Dr. Jerry Kalingasan for preparing the community to accept the vaccines. Lauman nga sa mosunod nga mga adlaw laing hugna na sab sa health workers ang mabakunahan sama sa TPMFs, RHUs ug CHOs. Taod-taod na gipaabot ni Governor Bombi Imano kini nga adlaw nga ang tanang mga health workers nga tuig nang nakigbatok sa makamatay nga virus ang maluwas niini nga sakit pinaagi sa hustong pagpabakuna. Kaluwasan sa panglawas ang usa sa prioridad sa pamunuan sa amahan sa lalawigan. Hinungdan nga mapasalamaton kini nga hapit na makabot ang iyang pangandoy nga mahimong COVID-free dili lang ang probinsya sa Misamis Oriental apan ang tibuok nasud sa Pilipinas. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera. Ako si Lambo Regian Maygay. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.